Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi, tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast, malabay man sa gamahan ng teknolohiya sa internet. O gatong dako nga kalipay nga ang Dios sa langit, nagahatag ka nato og higayon nga diin kita maka-broadcast. Ako nga dako nga pagtahod sa ato mga administrator sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church. Ilalong usab sa pudumala sa atong presidente, Elder Roger Caderma, o usab sa Executive Secretary mausab si Pastor Danielo Palomares o usab kang Sir Chimuel Almocera. Okay, daghan salamat sa panahon nga gihatag kanato. Wala kita maka-broadcast di aging Martes tungod kay doon na tayo giapilan nga seminar about usab sa sound tech, no? O ako usab nga gikalipay nga si Engineer Sir or Engineer Mark Anthony Yolo usab ang maong mamumulong. O salamat sa tanan nga mga panahon nga gihatag sa Ginoo kanato. Bueno, hangyon ko kamos pagduko sa atong ulo, mag-aampo kita. Daghang salamat o Dios sa imong pakiguban, daghang salamat sa imong gugmag panalangin, among gikalipay o Dios ang imong pakiguban kanamo, o salamat usab sa butang nga among naangkon sa tibok adlaw. Balaan spirito nga amo gapangapangayoon aron sa magakuyog kanamo magapahulam sa kaalam amo nigi pangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, welcome kanaton tanan sa ato nga programa Pangutana Pastor. Og ato hangyan atong kauban na ni sa pagkuan sa ato nga Facebook. Og ato nga pangumusta sa tanan nga mga kaigsuonan sa mga OFW nga nakakaroon sa naglain-laing lugar sa aping sa kalibutan dinhi usab sa Middle East, sa US, sa Canada ug asa man nga maabot kini nga mga programaha amo kamo gitimbaya, no? Mayngon usab dinhi dapit sa Kuwait sa ato nga mga kaigsuonan diha gilang Sister Noblesa og sa mga kauban og tanan lamang bisag dinhi dapit sa Saudi Arabia, dinhi dapit sa bisag sa Europe, no? Dinhi usab kang Range Rockies sa Ireland og sa ubang mga lugar. Og ako usab nga pangumusta kang Sir J. Salcedo nga nakaron sa Estados Unidos, no? Uban sa iyang pamilya. Og usab sa atong mga kauban nga mga pastors nga nagaas ka lain-laing estado karon diha sa US, no? Doon na kita'y mga daghang mga amigo diha, si Pastor Samuel Galarpe, uban usab kang Ma'am Dina Galarpe, o usab sa iyang pamilya nga naakaron sa Estados Unidos. O labaw tanan sa ato usab nga mga parinti diha, atong mga igsuon nga maabot nining ato nga programa. No, ayaw ka mo pagkalimot mga pinangga nga abri ato linya, pwede na mo manawag, no? Ato na siyang tagaan o pagtagad ka ng inyong mga pangutana o ato tagaan og assurance nga ang tubag niya na pinaagi sa pagpamatuod sa balaan nga kasulatan. O gani lamang nga balang kasulatan, mo'y ato nga ginasaligan wala nay lain pa. No? O na mo'y pangutana mahitungod sa 28 fundamental beliefs, ato ka na siyang gikalipay o ato na siyang tagaang pagtagad aron usab matubag ang inyong mga questions about sa Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist igsoon, wala kini magbutbuot sa iyang kagalingon doktrina ang tanang mga pagtulunan na aka na pagtulunan sa Biblia. Usahay adunay mga feedback nga amo mabati nga diin ang mga doktrina kuno sa Seventh-day Adventist. Gisulat kuno pinaagi kang Ellen White, so ginlang ko kamo mga pinangga. Wala pa si Sister Ellen G. White na ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist tungod kay ang tanan na aman mapamatud-an sa balaan nga kasulatan. So kung doon na mo yung mga pagduha-duha o mga problema sa mga pangutana ninyo mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist, itawag lang ang numero nga naa diha sa inyong screen o baka i-text ninyo, pero ako mo suggest mas maayo yung tawag aron usab maka-follow up mo sa inyong mga pangutana kay context. Ang follow up na sunod na sad tungod kay daghan usab na kaung-ong atong gi-priority mga pinangga ang mga tawag dinhi sa cellphone aron matagaan nato og pagtagad kining mga puntuha. Now adunay mga pangutana nga ato nga nabiyaan tong mga niagi nato nga episode og ako nagatuon na pay daghan mga pangutana dinhi karon. O grabe sa atong pagdali-dali, wala nato madala atong ato nga mga questions, pero naka-registered usab sa ato nga huna-huna kana nga mga butanga.
Now, katumiyagi, adunay mga pangutana mahitungod sa pneumonia. Mangutana sila kung unsa magyud kuning pagtulunan nga pneumonia. Actually, igsuon na ang word nga pneumonia na nasa balaan kasulatan. Mismo pa ngay matag bulan mo gawas ang pneumonia, tanawa inyong kalendaryo na adiha ang gitawag natog schedule kung kanus amo gawas ang pneumonia. Pero ang pneumonia nga akong gipasabot igsuon nga diin gina-practice sa uban usab nga mga tao, especially dito sa Amerika, nga mato pa nila nga ang Sabbath wala giagi kuno og weekly cycle. Kaysa pagkakaroon ang atong pagkaplag sa Sabbath, pinaagi man sa weekly cycle. Kana siya nabatasan sa tibuok nga kalibutan, mismo pa sa lugar sa mga Israelhanon, sa mga Hudiyo. Dunay weekly cycle o kana nga weekly cycle igsoon gibase kana sa balaan nga kasulatan. Ang permirong semana sa kalibutan nga gisgutan dinhi sa Henesis kapitulo 1 o kapitulo 2, unang adlaw adunay gibuhatan Dios, kaduhang adlaw adunay gibuhatan Dios ngadto na sa ikaunom ka adlaw. Ug ato nakit-an sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3, ug siya sa ikapito mipahulay nagbalaan og napanalangin sa adlong igpapahulay. Ug kana nga Henesis kapitulo 2 1 ngadto sa 3 gi-quote na sa balasahon ni Moses dinhi dapit sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11. Hinumduman mo ang adlong pagpahulay sa pagbalaan nini, unom ka adlaw magbuhat ka, buhaton nimo ang talang buhaton, no? Mopahulay bisan imo sugo nga lalaki, sugoon nga babae, ang imong kahayupan, no? Tanan kay gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang mga yuta. Sige, quote niya ang Genesis chapter 2 1 to 3. Unya dinhi usab sa gitawag natog Henesis 2 1 to 3 gi-quote ni Moses diha sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11. So mo na ang weekly cycle. Unya ang pagprove niya na igsoon mismo mga dagko nga mga pagtulunan karon, no? Ang majority sa mga Protestants nagaingon gyud nga walay bugto sa gitawag nato og weekly cycle. Walay bugto sa gitawag nato weekly cycle igsoon. Nagapadayon ang weekly cycle. Nya naa sa dictionary nga ang ikapito nga adlaw sa semana mao gayud ang Saturday o Sabado. Nasab sa gitawag natog the oldest university, no? Nga diin nagpamatuod nga ang adlaw pagpahulay during time sa kang Moses hantod sa time ni Jesus Christ walay bugto kundili maogyud na ang Saturday ug Sabado. Pero adunay mga grupo sa mga tao karon igsuon nga ang ilang Sabat gitawag nato og gibasi nila sa gitawag nato og pneumonia. Nakatawa ko igsuon kay nagsinyal ang sige sa atong kauban nga asa na kuno ang gitawag natong connector nga tungod sa atong dali-dali wa nato madala atong connector na karon diya sa akong opisina. But anyway, ibalhin na lang na og lain nga cellphone ang maong simpak diha, no? Aron matagaan nato og pagtagad. Now balik ta. Doon ay mga grupos mga tao igsuon labi na aning nakoy na kuha diya sa website nga diin ni kaylap sad ni siya pero dili gyud ingon nga alarming nga nagdala og pagtulunan nga ang igpapahulay kuno o kining gitawag Sabbath day wala gibase sa weekly cycle kundi gibase sa pneumonia. Kay ang original kuno nga kalendar mao magikuno ang Judaism. Unya sa Judaism kuno igsuon mag-start ang ilang pizza human sa pneumonia. So meaning kung imong tan-awon ang pneumonia moabot ang pneumonia, pag-abot sa pneumonia pagkaugba mo ni permirong adlaw sa semana. Unya ang ikapito mauna ang Sabat niya ng bulana. Kung pananglitan ang ikapito nga adlaw mahulog dinhi sa Miyerkules. So tanang Miyerkules Sabat niya ng bulana. Unya pagasunod na sad bulan mogawas na sad ang pneumonia. Unya mo na basihanan nga ugma unang adlaw sa semana. So kibali mo reset, no? Mo reset ang ilang adlaw ipagpahulay every month. Usahay Wednesday, usahay Thursday, usahay Friday ang ilang adlaw ipagpahulay. O which dili ka na mo ang gina-practice sa mga Hudiyo igsoon. Now, kita mo ingon, walay pagtulunan dinhi sa Biblia igsoon. Mismo sa mga Hudiyo igsoon nga nag-practice niya na. Yang ilang Sabat mo ni pitsa 8, pitsa 15, pitsa 22, ngatos pitsa 28.
na ang ilang problema mo ni unsaon nila paghatag og mga bersikulos, kapitulos Biblia nga ang nyumon mo'y basihanan sa gitawag nato og simana wa kay mabasas bala ang kasulatan. Gi-presume na lang nila nga naas bala ang kasulatan pero wala diha, no? O bisag balikon nimo ang Henesis kapitulo 1 ug kapitulo 2 nga nagisgot og first week sa kalibutan nga ang ikapito nga adlaw gikan sa pagbuhat mao ang adlaw yung pagpahulay, pero dito na sa ikaupat nga adlaw gibuhat ang bulan, ang adlaw. Mao na imong makita dinhi sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 14 ngadto 16, no? So kibali igsuon ang una lugar nyumon sa ubang pagtuon dinhi sa ikaupat nga adlaw. Unya kung imong ihapon paggaugma unang adlaw ngadto sa ikapito, so dili siya musibo sa Sabat nga naa sa Henesis 2:1 ngadto sa 3. Dili siya mutakdo mo na dako kayo ang ilang mga problema nini nga mga punto ha igsoon. So boyno gi-fix pa man sa ato igsoon ang mao nga ato nga cellphone usay kaning dagan magdali-dali dagan tag malimtan. Na dinhi sa Facebook si Dan Baldon Edpalina. Niya usab dinhi si Aser si Suna, no, maayong hapon diha Brad Aser, no. Ilabi na usab dinhi sa Amerika, no, Brad Boy, maayong hapon diha kanimo. Ug akong gikalipay usab ang imong makita ta ka permi din sa Facebook. Og tuod na kita nga wala magkita, okay? Niya sa dinhi si Jun Kabuga, no. Niya sa dinhi si Yanix Kiamko. Konnichiwa, Pastor. Chris, naka-watching jud ko. Okay, dagan salamat, no? Bawang gidato nga naayo sa Japan, no? Niya sab dinhi si Glyza Makarayo Gumanid, mayong hapon, Pastor. Watching live from Buena Vista, Tandag City. Og niya sab dinhi si Annabel Tumampos Lagata, mayong hapon, Pastor. Watching from Dubai. Niya sab dinhi si Arcely Ramilia Quintos Simasio. Maayong hapon na sa Pastor Chris watching from Thailand. God bless you all. Kaya dagan salamat usab. Og niya sa di si Gold Chloe Augusto Paghasian. Maayong hapon Pastor Chris, Kingdom of Saudi Arabia. Niya sa di si Maphill Yugo Dasera. Hello Pastor, good PM. I'm watching you in Las Piñas, Metro Manila. Niya sa di si Gerald Bordago. Okay, niya sa din si Gigil Imong, good PM Pastor, live ka diri sa DXBH Hope Radio Tanggob of Western Mindanao Conference. It's me, Gigil M. Imong. So, dagan salamat diha nimo brother Gigil Imong og usab sa imong mga kauban diha sa DXBH, labi na usab kang Pastor Tinison Doble ug sa ato usab nga administrator diha sa Western Mindanao Conference. Dagan salamat nga gitabok ninyo ang signal. Daghan nagtamok nini nga signal igsoon, no? Ug gani gina-broadcast usab ni sa Mountain View College, ilalom sa atong station manager Pastor Asok. Dinhi usab sa DXBP sa Bagong Taas, no? Ginatamok usab nila ang atong programa ug ila usab gina-air. O bisan pa man sa hinguog Sanitarium Adventist Hospital, no? Pinaagi usab kang Sir Balindes, no? O kang si Sir Jojo Pialago o usab din sa Iligan, okay? Niya sa din si Ernie Di Kataya, silo Pastor, mayong hapon watching from United Arab Emirates. Jiraptay Mikabalo Selmaro, good afternoon Pastor. Nis Onde, mayong hapon Pastor. We are blessed by this program here in Kingdom of Saudi Arabia. Thank you and God bless. Niya sab si Jason Leah Makabuhay okay nakuan. Okay, niya din si Nis Onde, niya din si Leah Makabuhay og usab sa mga nakasulod dinhi, no, natas-taas. Leah Makabuhay Abalye, naasad mi Pastor, naminaw sa imuha minsay watching from Malaysia. God bless you always. Niya sab di si Right Las Marias Fabro. Hello Pastor, na ako pangutana gibawal ba ang pagsaulog, ang pagsuot og mga alahas nga bulawan? Okay, dagan salamat niya na igsoon. Now, kung imong tan-aw ni sa balaang kasulatan igsoon, kanang mga alahas gasimbol sa ilang wealth, nagsimbol sa ilang status, o niya pag-abot sa gitawag nato og Old Testament aduna sa mga correction tungod kay kini mga butanga,
ang uban ani nahimong symbol of wealth, ang uban nini nahimong currency. Pero ang nahitabo igsoon dili na symbol sa gitawag natong currency ang naa diha kundi nigawas na ang pagpagarbo. Una dinhi sa gitawag nato og Isaiah kapitulo 3 bersikulo 16. Adunay gipahayag ang balaang kasulatan diri, no? Usa ka ehemplo ni nga makita nato kaniadto. Niya dinhi. 3:16 labot pa si Jehova miingon, tungod kay ang mga anak nga babae sa Sion, mga palabi-labihon, og manlakaw nga inubanan sa mga pinatikig nga mga liog og mga mata nga malimbungon, manglakaw og managkiay-kiay sa ilang paglakaw og managpagakpak sa ilang mga tiil. 17 tungod niini pagapanitan ni sa Ginoo ang alimpulos sa ulo sa mga anak nga babae sa Zion og hubuan ni Jehova ang ilang mga tinago nga mga dapit ni adtong adlaw pagakuhaon sa Ginoo ang katahom sa bukala sa ilang mga tiil ug ang mga pandong, ang mga gitawag nato og mga bulan-bulan, ang mga aryos ug ang mga pulseras ug ang mga bufonda. 20 ang kalo nga panapton og ang ligas og ang mga laso sa ulo og mga kahon-kahon, pahumot og mga anting-anting, ang mga singsing og ang mga pahiyas sa ilong. Kay ang kantes mo gud ani igsoon, nahulog nga kini mga butanga mo'y nakapadako sa ilang kasing-kasing. Okay untag pagpadako sa kasing-kasing sa espirituhanon nga bahin. Pero nagpadako sa kasing-kasing dinhi sa kalibutanon nga bahin. So kibali nahimo ang uban nahimo nila nga Dios kini mga butanga sa ilang kogalingon nga dili na nila priority ang tag-iya ni ining mga butanga sa tibuok kalibutan apan ang ilang ginahuna na sa ila tanan. Busa kung imong tan-awon igsoon dinhi sa balaang nga kasulatan dinhi sa ikaduhang Timoteo buhi na ato sa bugtuon kay aduna natin caller. Caller, go ahead padayon. May hapon, Pastor. Atong dawaton ang atong first caller. Hello. Okay? Live ka na karon. Tagaan na tong panahon ang ato nga caller karon. Okay? Wala pa ka sulod igsoon? Murag wala pa? Mo gilang mo ibalik lang nato, no, sa sunod. Niya dinhi sa usab dinhi sa ikaduhang sa Timoteo igsoon. Unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 9. Usab nga ang mga babae, okay? Managmaligdong og magbinuotan sa ilang pagpatahom, sa ilang kogalingon pinaagi sa pagpamisti nga maugdang, dili pinaagi sa buhok nga sinalapid o bulawan o mga mutya o mahal nga sapot, kundili pinaagi sa mga maayong buhat, ingon nga maoy angay sa mga babaeng nagpadayag sa pagkadyos nun. So, imo makita dinhi gi-discourage niya dinhi ang bulawan, mahal nga sapot, mga mutya, mga laktong nga pagkasulti, mga pagdayan-dayan, jewelry, no? So aduna say makita nato dinhi nga tungod sa gitawag nato og produkto sa kasing-kasing ilalom sa gitawag nato og garbo. So gi-discourage na mga butanga mo bitaw nga ang Seventh-day Adventist igsoon wala mag-encourage sa mga membro nga magsuot og mga aryos, no? Magsuot sa ilang singsing. Gusto niya nang gitawag nato igsuon nga adunay kabahin nga dili siya matawag nga jewelry. For example, dili matawag og jewelry kun dili necessity, no, nga gikinahanglan. For example, ang relo, no, kung wala kay cellphone pwede magbutang ka og relo para usab adunay katuyuan sa gitawag nato og orasan. So di mo na makonsider nga jewelry. Si for example sa Europe igsoon aduna sila kultura igsuon nga kung dili ka magbutang og wedding ring sa ilang kamot, maalaan nila nga ikaw usa pa ka dalaga o usa pa ka ulitaw so pangulitawhan ka, no? So nagadepende sa kultura, so dili na jewelry sa ilaha kun dili usa na ka mahinungdanon nga gitawag nato sa kultura. Pero sa ato igsuon nga wala man di man nato kultura ang gitawag nato wedding ring, pwede ra magani way wedding ring, daghang mga minyo nga babae ron nga wag suot og wedding ring, maugyapon sa lalaki. So dili siya mahulog nato nga issue. Bueno ato sang bugtuon kay natay caller. Okay, caller, go ahead. Padayon igsoon. Hello, Pastor. May hapon. Nakoy, pumunta na gamay. Okay. Pumunta na ko, Pastor, ba, about ito sa Trinity.
Diba ang Trinity kaning usa sa pagka-Dios tulo sa pagka-persona. Okay. Sakto, pastor? Tama na siya. Kani sa langit ba, sa langit makita ginato na silang tulo, ang anak, amahan o ang Dios Espiritu, or usa lang na sila lawas dito, usa ra ka body. Okay. Matubag na ko. Daghang salamat. Okay, mora yan. pastor. Actually, igsoon, madayag na to din sa balaang kasulatan nga usa ka Dios nadayag sa tulo ka persona. Okay? So, unsaon nato ni? I-prove na to, pinaagi sa balaang kasulatan nga adunay tulo ka persona sa usa ka Dios. Tinuod ba gyud nga usa ka Dios ra? Okay? Tinuod ka na igsoon kung imong tan-awon nga dinhi sa Deuteronomy 6, no, bersikulo 4, tin-aw man kay nang gipahayag sa balaan nga kasulatan. Okay, pwede ka maka-full up igsoon ha, human sa ako nga gamay nga pagsaysay kay dili man ni siya nga makasara nato og tubag kay tulo biya ni ka persona. Okay, Deuteronomy 6:4 nagingon magpatalinghog ka o Israel si Jehova nga atong Dios mo'y usa lamang ka Jehova. Ang word Jehova ani igsoon gihubad sa gitawag nato og YHWH or YHVH. So nag-refer sa usa ka makagagahom, no? Usa ra ang Dios igsoon. Sa makani nga word nga usa, no, nga gisgutan sa Deuteronomy 6:4. Alang sa mga theologian igsoon, no? Aduna tay 4 minutes ay matapos ang ato nga first portion. Alang sa mga theologian, nahibalo kita nga ang Hebrew word ani igsoon ikad. Okay? Now, unsa man ning ikad? Kining ikad igsoon, ang translation sa English is one. Pero kini siya nga one igsoon, dili na pareha sa atong one nga only, one nga wala na ilain. Adunay duha ka Hebrew nga pinulungan igsuon kining ikad og yakid. Kining ikad igsuon mao ni nakasulat sa Hebrew Deuteronomy 6:4. Og kining word nga ikad nga gitawag usa, gigamit ni siya sa Biblia sa Genesis chapter 2 verse 24. Atong tanaw na to 24. Nagyon diri. Tungod ni ini ang lalaki magabiya sa iyang amahan og sa iyang inahan og muipon siya sa iyang asawa og sila mahimong usa ka unod. Sila, kanang word sila, nag-refer sa babay og lalaki nga nagminyo. Sila, nahimong usa. Kanang word nga usa igsoon, ang Hebrew word ana is ikad. Pareha sa Hebrew word nga ikad sa Deuteronomy 6:4 nga usara ang Dios. Bantay ha? Kay dinhi sa Genesis 2, gitawag ang magtiayon og isa. Isa ra sila, pero bungkaga sila na ay asawa og na ay bana. Okay? So gigamit sa Deuteronomy 6:4 nga ang Dios isa. Na karon ngani. Ang word nga Elohim igsoon usa na siya ka plural nga gitawag nato og napasabot kay taga na tong simple nga ilustrasyon igsoon. For example, kining gitawag nato og kining cherubim, okay? Nahulog na siya nga plural igsoon. Ang singular na is cherub, okay? Cherubim plural, okay? Ang cherub is singular. Pero kung imo na siyang i-plural, cherubim. Okay. Now, ang Elohim igsoon, aduna ni siya pagkatawag na itong plural. Unya, ang singular na igsoon na imong Eloah o guban pa. No, imo makita nga naadi ang punto. Now, kung imong ayuhon pag-study ni ini, yes, singular ang word nga gitawag nato og pagka-Dios kay isa ra sila, pero sama na sa word na family. Ang family is singular, ang iyang plural ana igsoon is families. Pero ang family igsoon, bungkaga ang family, dili matawag family walay amahan. Dili matawag family kung walay inahan. So kining word igsoon nga Dios gisgutan sa Deuteronomy 6:4 nga word nga ikad nga gigamit sa Genesis 2:24 nga plural nga pagkagamit pero gitawag siya og isa kay ba na mag-asawa. Pareha ni siya sa gitawag nato sa amahan sa anak. Kung nakadumdum ka igsoon sa Juan 10:30 nagingon, ako og ang amahan usara. Okay? So imo makita amahan og anak isa.
Pero kini siya managlahi nga persona. Okay, anong managlahi nga persona niya? Sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 13 ngadto 16, kamo nalay basa ron ita malangan sa ato nga mga bersikulo. Ni bautismuhan si Ginoong Hesus ni Juan Bautista. Nagdumili si Hesus apan niingon si Hesus, nagdumili si Juan Bautista sa pagbautismo apan ni Hesus niingon si Hesus nga tuguti lamang kini karon. Okay? Og sa diyan na bautismuhan si Ginoong Hesus mihaw as gikan sa tubig. So daghan tubig gikan sa tubig og migula ang tingog samahan nga nas langit og niingon ang Amahan, mauni ang akong pinangga, ako adunay kalipay kaniya. Okay? So asa ang tingog naas langit. Lisod makay nga dito sa langit USB ray nagtingog dito. Okay. Nya ang Espiritu Santo nga nagpakita sama sa salampati mi patong diha kang Ginoong Hesus. So adunay tulo ang gibautismuhan, ang Espiritu Santo nga nagpatong ug ang Amahan nga nas langit. Bueno, na kabsan mata sa atong first portion, mobalik ta karon tuntod. Ato ning tiwason sunod. Samok pastor, walay kalinaw ang among pagpuyo. Unya tungod kay na kuan ko sa daotang binuhatan, unang-una ang droga. Mugamit gyud ko adto sa una. Unya ang akong mga anak, halos kami ng tanan pastor nang gamit ana. Pagbati na ko pastor kahadlok. Unya pagbasol. Kung naminaw pa lang unta ko sa Ginoo adtong panahon na nasalaya pa ko, wala unta ko makaabot din sa presuhan. Lisod, pastor, ang mga piniriso. Kay dili nimo mabuhat ang tanan nimong gustong buhaton. Unya, pag ampun ako sa Ginoo, ingko Ginoo asa man gyud ko. Tudluy ko sa kanang tama na iglesia na akong sudlan. Nagpabautismo na dayon ko, nag-desisyon na dayon ko, kay grabe kaayo ang akong kalipay, nadinhi ko sa Adventista, kaysa didto, kay kung didto manggod, ang akong gipangayo sa Ginoo na mga pag-ampo, nadili lang ko tigpaminaw, kinanglan mo buhat pod ko sa pulong sa Ginoo. Kung kabubuton sa Ginoo na makagawas ko dinhi, mga lagad yun ko sa Ginoo ug tapukon ako ang akong mga anak na 5 ka buok aron sila usab sabay kami mga lagad kaniya. Akong na kuan sa akong kasing-kasing na naa ako'y kalinaw sa iyahan, na ako'y kalipay ug labaw sa tanan na ako'y paglaom. Bueno, may balik kita sa pagbalik nato. Ako nga pangamustahon ang ato nga mga administrators sa North Central Mindanao Conference of Seventh-day Adventist. Ilalo mo sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente Pastor Eliezer Bacos ug usab sa ato nga Executive Secretary Pastor Ramon Morente ug ang kang Sir kuano sab Benjamin Mendez nga ang ato usab nga treasurer. So mo na ang amo usab nga mga leader diri sa North Central Mindanao Conference. Okay, niya din si Nonia Florence Hills. Good afternoon, Pastor. Viewing from Western Mindanao. Niya din si Loiting Bautista. Hello, everyone watching from Valencia City. God bless this program. Amen. Lee Hay Sil. Good PM sa tanan. Watching live again in Singapore. Okay. Okay, mabalik ta sa mga pangutana. Okay. Sunod nga bersikulo igsoon nga nagpamutod adunay tulo. Kining sa Mateo 28. Okay, bersikulo 19, bibusa panglakaw ka mo, himo ang tinunan ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Unsa may use ani kung moingon ka og dili Trinity, na ang Amahan, na ang Anak, na ang Espiritu Santo. Okay? Now, Dios ba ang Amahan? Di naman nato na nga ilalis nga Dios ang Amahan. Okay? Dios ba si Jesus Christ? Yes, Roma Kapitulo 9, versikulo 5, natao si Kristo nga mao ang Dios. Tito 2:13, dakong Dios og mangluluwas. Kolosas 2:9, makita nimo diha sa iyang nga pagka-Dios
Unya imo sang makita igsoon ang unang Juan 5:20 mao na ang pagka-Dios ni Jesus Christ. Na imo sang makita nga ang Holy Spirit usa-usab ka Dios, Juan kapitulo 5 bersikulo 3, bersikulo 4 ug bersikulo 5 mabakakan nato ang Dios. Unya makita niyo sa bersikulo 5 nga ang ilang gibakakan mao ang Holy Spirit. Okay? So mga bugat na nga mga bersikulo igsoon nga angay nato i-consider kanang mga punto ha. Pero usara ang Dios sumala sa 6 4 ug 5 dinhi sa Deuteronomio nga ang word nga ikad gigamit usab sa Genesis 2 24 nga ikad nga diin nagrefer usab sa duha no sobra sa isa. Okay? Bueno, kung napadiha atong caller, pwede ka maka-follow up. Pero kung anaman tingal ito'y nagsinyas ganina nga natay ikaduha kang caller, pero ato na siyang dawaton. Pero mintras nagulat ta sa ikaduha nga caller, ato siyang tiwason ang mao nga punto sa pagpasabot. Namagoy mga grupo igsuon nga mga tao nga dili mo tuo sa gitawag nato og Trinity kay ang ilang punto asa mo na mabasa sa balaang kasulatan. Okay? Ang punto igsoon, actually, na ay mga bagong mga versions karon nga naamantay mga basa. Pero for the sake lang yun, sa ato nga balik ta dito sa mga karaan nga mga version igsoon, wag ito mabasa litra por litra sa word nga gitawag na to og Trinity. Sama sa word nga incarnation. Wa masagit tayo mabasa balaang kasulatan nga na word nga incarnation nga si Jesus Christ nag-incarnate. Unya sama sa balang kasulatan man ta kabasaan sa balang kasulatan nga nagihog the second coming of Jesus Christ. So ang pagkadili mabasa igsuon dili na siya ebidensya nga wala diha. Ang importante mapamatud-an nga adunay mga bersikulo sa balang kasulatan sama sa akong gipangisgutan sa unahan nga adunay tulo ka persona sa usa ka pagka Dios. Ang uban lang dili nila madawat ang Espiritu Santo nga persona tungod kay ilang unahuna gahom kuno na siya. Pero kung gahom na siya igsuon nga dili persona, wala na siya pagbati. Pero ngano ang Episo 4:30 nagingon, ayaw pagsakitan ninyo ang balaan nga espiritu. So masakitan siya. Doon na siya feelings. So imo makita igsuon persona siya, no? Dili lang matuam tibuok kalibutan tungod kay wala man makakita kaniya. Pero imo makita nga naagyud siya. Gani igsoon na mga tao kaniadto nga nabautismuhan unya gusto i-rebaptize ni Apostol Pablo kay wala man sila makadawat sa balaang espiritu. Now karon kung dili pa persona ang maong espiritu nganong i-rebaptize pa man nga wala man makadawat sa Holy Spirit. Kung imo tan-awon adunay punto nga gisgutan si Apostol Pablo diri buhat 19 bersikulo 2 og siya mingon kanila nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituo kamo? Nakadawat ba mo sa Espiritu Santo? Usa man ni kabililhon di ay. Okay? Sumpayan ta. Og siya nangutan na kanila, ngadto ba di ay? Unsa nga pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kanila, ngadto sa bautismo ni Juan. Si Pablo nag-ingon, si Juan nagbautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kanila sa ato pa si Jesus. 5 og ilang pagkadungog niini sila gipang bautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Unya 6 og sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot ang espiritu mikunsad kanila. Kanang word nga mikunsad. Unsa ang pagkunsad kung walay buot? Unsa ang pagkunsad kung wa siya desisyon? Unsa ang pagkunsad nga wa siya judgment? Kung pananglitan ako mo kunsad, pwede ba ko makakunsad kung ako kahoy? Pwede ba ko makakunsad kung ako bildo? Makakunsad ba ko kung yuta ko? Naagyo ko'y feelings kay mukunsad man ko. Mao na imo makita ni Gison nga a persona, makita nato nga persona ang balang espiritu. Dugang pa igsoon kung imo tan-aw ni sa Mateo kapitulo 12 nga dunay gipahayag ang balaang kasulatan dinhi, matinaw kaayo og matod pa niya dinhi atong basahon 12 sa iyang bersikulo igsuon 32 o bisan kinsa nga magasulti batok sa anak sa tao siya mapasaylo apan bisan kinsa nga magasulti batok sa espiritu dili gayud siya mapasaylo ngano magpasipala ka sa balaang espiritu dili ka mapasaylo ngutan ako kung makapasipala ko ani nga computer mapasaylo ko dili ha nganong moingon man ko mapasaylo o dili nga wala man ibuot, di man ko makapasipala ani. Kaning lamisa, makapasipala ko ani, di ko makapasipala.
kining bangko makapasipala ko ani dili, bisag kapilan ako nilingkuri, bisag ibunal ko panig mga buak ni siya, wala ko makapasipala niya na kay wala na siya feelings. Dinhi sa Mateo Kapitulo 12, ngano makapasipala man ka sa balaang espiritu kung walay feelings? Pagkalisod bigyan kaayo, cellphone. Kung napay feelings ang cellphone igsoon, masuko na kung imo nang pulihan. Mingon ang cellphone na, imo kong pulihan tungod kay na-obsolete na ko. So, nasakit siya. So, kada siya na feelings. Pero ang cellphone, wala ka makasala, wala ka makapasipala, bisan pa nang ilabay nimo ng cellphone o imo nang siya ilubong sa yuta, dili ka makapasipala niya na. Kaya wala na feelings. Dini sa Mateo 12:32, nganong mapasaylo man ka kung makasala ka sa anak sa Dios, pero makasala ka sa Espiritu Santo, nganong dili ka mapasaylo? Mabitaw niya ang puntong naglibog sila unsaon nila pag husay nining mga butanga. Be, ihusay ko na be, kamo nga mga tao dili mo tuog Trinity. Especially nga dili mo tuog nga ang Holy Spirit adunay feelings. Persona. Unsaon mo inyo ni pag-explain? Nga makapasipala ka, mapasaylo ka, makasala ka sa anak, pero makasala ka sa Espiritu Santo, dili ka mapasaylo. Unsay buot pasabot ana, so makapasipala ka sa balaang espiritu. Mabitaw nga, daghang mga bunto dinis balaang kasulatan nga angay i-explain sa mga tao nga di mo tuo og Trinity, dili mo tuo og gitawag na to og Holy Spirit nga ato mang na makit-an dinhi sa mao nga balaan nga kasulatan. For example, dinhi na sa Roma Kapitulo 8 bersikulo 26, no? Kung adunay color palihog tawag lang. 26 na yun, sa ingon usab nga paagi ang espiritu mutabang kanato sa diha nga magbaluyahon kita. No, saan niya pagtabang kundi sa persona? Okay? Imagine nimo ang bersikulo nagingon ang balaang espiritu mo tabang nato kung kita nagmaluya. Unsaon pagtabang kundi sa persona? Ipangita ko no og mga bangko makatabang ba na nato? Dili nakatabang sa to kay wala man ay persona. Pero dinhi sa balaang kasulatan ninyo ang balaang espiritu mo tabang kanato. Ilabi na nga kita magmaluyahon. So, imo makita nga, isa kini siya ka gitawag na tuog persona. Sunod, akong basahon. Kay kita o good, dili man makamaong moampo sa husto nga inampuan. Apan ang espiritu mao ang mangunay sa pagpangamuyo. Ang espiritu mismo mo'y mangunay. So, imo makita nga, usa siya ka persona. Mamagani nga ato nga makita ni sa kasulatan, naghan mingong nga dili lagi, amahan ra. Naon saon nimo pa-explain? Please explain. Ngano nga ang Holy Spirit adunay feelings? Ngano nga ang Holy Spirit adunay pagbati? Nganong aduna siya decision? Nganong aduna siya judgment? Ug labaw sa tanang igsuon ang Holy Spirit matingala ka makatugkad sa mga butang nga lalom nga butang nga iya sa Dios. Pananglitan dinhi sa unang Korinto 2 bersikulo 10. Kini gikapadayag sa Dios kanato pinaagi sa espiritu kay ang espiritu nagtugkad man sa tanang butang lakip na sa mga kahilagman sa Dios. Say nagka okay bueno natay caller atong dawaton. Go ahead caller. Maayong hapon pastor. Maayong hapon usab. Akong pangutana mauni kanang naamang sige gwali on the air bitaw nga kanang Seventh-day Adventist Local Conference sa kanang San Carlos. Niingon siya nga ang General Conference daw na ay 12 ka debulto. Uginganlan pag niya pastor ang ngalan sa nagkulit Alberto Rivera daw. Unsa nakatinuod? Okay, daghang salamat. Dili ka na tinuod igsuon. Kana si Alberto Rivera igsuon dili man na Seventh-day Adventist. Nga nganong siya may magkulit sa mga butang lugar nga iya sa Seventh-day Adventist. Mga akusasyon lang na nga gipadapat sa Seventh-day Adventist. Kaya kini sila mga Seventh-day Adventist Local Conference igsoon, ang gisulat sa Spirit of Prophecy, Seventh-day Adventist ra. Ang problema kay ilang gisumpayan og local conference, so sa ato pa, Seventh-day Adventist nga naikog. Pagkalisod bagyog kay ana igsoon. Mao bitaw nga di makasulat sa balaang kasulatan. Ang ilan lang, sige na lang sila og akusar nga mauna, pero dili na sila gitawag nato makapaprove igsoon. Now, ingani man ako challenge sila ha. 1980 sila na mugna. Pero nganong wa sila mudagan? Unsa mga espiritu ang naadiha? Mo-action unta sila og mura og mo come up sa number, mabulag sila. Na sa lahi na sad ang local conference dito sa Davao, lahi na sad ang ilang kauban nga nabuak na sab diri sa Butuan, nya dinhi na sad sa Bukidnon.
Nagkatibulaag na sila. Unya imo makita nga muklim nga sila tinuod. How come nga sila mahimong tinuod nga wala man sila munguswag, wala man sila mudaghan. So meaning to say, wala sila magdala sa minsay sa Pinadayag Kapitulo 14. Nga ang Pinadayag 14, ang dunay tulo ka manulunda nga naa sa gitawag nato sa kahanginan sa tibuok nga kalibutan, nagdala sa maayong balita. Ang pangutana, nganong wala man sila dihay simbahan sa Japan? Wala man sila simbahan sa Malaysia? Wala man sila simbahan sa Indonesia? Wala sila simbahan din sa Middle East? Wala sila simbahan sa Amerika? So, unsa man nga paagi, pagkapobre, bagigyan na nga simbahan. Makainguntan nga, kung na may espiritu diha, ako nakasiguro ko nga dili espiritu nga iya sa Dios. Kaya kung espiritu iya sa Dios, ang espiritu iya sa Dios milukop sa tibuok kalibutan, sa ibot pasabot. Ang espiritu sa Dios nalimitado lang din sa Pilipinas. Na walay simbahan dito sa Russia, wala sila simbahan din sa Switzerland, wala sila simbahan sa Ireland, wala sila simbahan sa Canada. Actually, igsoon mo ni naara sila sa Pilipinas. Unya, ang ilang mga leaders kanhi igsoon, mga hulog ng mga membro sa Seventh-day Adventist o kabalubeta naging on spirit of prophecy ang Dios wala mangulo sa mga tao nga hulog. Meaning to say, kung ikaw mag-claim ka nga usa ka leader nga naghimo kag bag-ong pagtulunan niya gikan ka sa Seventh-day Adventist niya gihulog ka unya matud sa spirit of prophecy ang Dios wala mangulo sa mga tao nga hulog. Tanawa ang record sa Iglesia Exxon, di ba gipanghulog man na sila. Unya based sa record igsoon mo sa daghan mo ning mga tawanan nga wala gahatag sa ilay kapulo. So laktod nga pagkasulti nahimong problema. Pero lipay ra man sa ta kay nanggawa sila. Ibalabiya ka nga ang bunglayon musiparar gyud sa gitawag nato og maayong bunga. Ug ang ilang trabaho igsoon magsigilag panaway, magsigilag pamantay, wala na sila magmensahe. Kita ba mo alang sa publiko, presensya magyud ninyo, nahibaw-an magyud ninyo nga ang Seventh-day Adventist adunay revelation seminar, adunay crusade, adunay makakita ba mo sa ilahan niya na naa sila programa sa radyo pero unsa may ilang mensahe, kinsa may ilang giatake. Di ba? Ang Seventh-day Adventist nagmensahe ba sila sa uban? Dili mo makita nga nagmensahe sa uban. Muna nga dili sila mo kailap. Ang importante man igsoon ang pagkailap mangyud sa maayong balita sa tibuok nga kalibutan. Kay Revelation 14 igsoon, 3 angels message mulukop sa tibuok nga kalibutan. Mateo 24:14. Og ang maayong balita mulukop sa tibuok kalibutan ug moabot na ang katapusan. Now, kung imong tan-aw ng hulagway sa atong kalibutan karon, Daniel 12 bersikulo 4 nagingon sa katapusang adlaw, imo makita diha modalagan ngadto nganhi ang mga tawo ug ang kaalam mo uswag. Nag-uswag naman ang kaalam karon. Ang pangutana mao ni, asa na sila? Ika-2 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto 5. Sa katapusang mga adlaw, moabot ang panahon sa kalisod. Ang mga tao mahigugmaon sa gagalingon, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, mahigugmaon sa kalibutan. Imo makita, nas katapusang mga adlaw. Ang pangutana sa katapusang adlaw, asa na sila? Lisod kay igsoon nga patuon ta, nining katapusang mga adlaw, ang inyong mensahe, naapad diri sa Pilipinas. Okay? Unya, okay raw tag Pilipinas. Wadto ka dito igsuon sa tumoy sa Apare. Pangita ko noong Seventh-day Adventist Local Conference dito. Adto ko na dito tumoy sa Cebu. Kita ba kag local conference dito? Mismo pa dinis tumoy-tumoy, dinis tawi-tawi sa Sulo. Pangita ko noong local conference diya. Mismo pa dinis tumoy-tumoy dinis sa gitawag nato og Cotabato. Pangita ko noong local conference diya. Makatawam ko ta igsoon kay ngani manggod nga mga punto saba lang kay sila pero imo makita walay igo no walay igo kay wala man na subay sa itawag nato og kamatuoran. Bueno igsoon balik kanimo follow up. Mao bitaw na pastor na tanda ko sa imo kay giundier bagid na nila lain magid kay sa tanan nga giundier na ang GC kuan tig-suporta sa kanang mga terorista nga tigpamatay og tao. Kung ano unsa naman ang ilahang kuan wali dili naman na maayong balita. Muna nga nangutana jud ko ana kay natira gigiwali nila nga humana nasira na daw ang kaluwasan igo na lang daw kunoron pagtigom sa mga kanang gipang bautisman igo na lang wala na daw nasira na daw
kanang kaluwasan di na daw mawali mo man ilang di on there permi. Uy, kung na inconsistent na ilang minsay, kung nasira na ang kaluwasan, ganun, bupalit pa man sila kuan, oras sa radyo, nasira naman. Bisan sao nila og wali, kay sira na ang kaluwasan. Mingon nila nga, tigom mo nila, kibali, sila mo tigom, dili manulunda. Nga sa katapos ang adlaw igsoon, ang segregation sa gitawig bunglayon og mayong bunga, ang manulunda mo'y maghimo niini. So, unsa na ibot pasabot, sila na ang manulunda. So, mo gani igsuon, kung sirado na ang kaluwasan, dapat wala na sila programa sa radyo. So, imo makitaan nga binalitad nga kuan, dili na mo gana mayong balita, kung dili mayong pangita. Okay, daghang salamat igsoon. Kung napa ba kay laing pangutana o follow-up? Wala na. Kana lang pastor, maimangod nga madunggan po ang kanang inyong mga tingog, ilagin na mo nga mga pangulo nga. Kay lain man sa kaayugod nga madunggan nato ng ilang wali on the air para magiging guys nga tanan. Thank you, Pastor. Salamat. So, okay, daghang salamat usab igsoon. So, moto tato igsoon padayag usab sa iyang mga kuna-kuna. Bueno, aton tanawon ang naa diri igsoon ni adini si Archie Marzuela, niya sa din si Cholo Buenas, Pastor, good PM, mangutana ko na abang babasa sa Biblia nga dili pwede magnegosyo og kwarta kanang 5-6. Okay, ang iyang nga punto kung naabagi kuno sa balaan kasulatan. Igsoon ingani nga punto, no? Ang uban na himo man na in fairness sa uban nga nagnegosyo ni ana nga mga butanga, wala man kita mag-ingon nga kanang butanga sa pagnegosyo usa ka sala. Pero ang problema di igsoon kana bang usury nga nalabian na sab kaayo og padako og ganansya. For example, dinhi sa Deuteronomio kapitulo 23, bersikulo 19. Dili ka magpahulam nga may patubo sa imong igsuon, patubo sa lapi, bisan patubo sa makaon, bisan patubo sa bisan unsang butanga nga pahulaman nga may patubo. Sa dumuluom makapahulam ka nga may patubo. So meaning to say, wala gisupak ang negosyo sa pagpatubo. Didto sa mga unbeliever, pwede ka makapahulam. Pero ayaw ng patubo igsoon nga 5-6 nga grabe dili na murag tagaliog yun. Pero ang Biblia nagingon nga dili ka magpahulam nga may patubo sa imong igsuon. So ingani mga pinangga. Kung ang doon na tayo mga kabus nga igsuon, alang sa mga dato, pwede man nga naa sila gitawag na tog charity, no? Ang uban nga butang og foundation nga alang itabang. Lisod man sa igsuon kung pananglitan ang imong kapital nga imong giligosyo ipahulam nimo sa mga kaigsuonan. Unsa may imong i-rolling sa imong nga negosyo? Usahay kining ubang kaigsuonan usab na himo nga naabuso ang maong bueno ato sa mugtuon kay natay Caller. Caller, go ahead. Hello, Pastor. Padayon. Hapon. May hapon usab. Ang pangutana, Pastor, may tungod sa pakigsaad sa Ginoo sa ang kasulatan. Pakigsaad sa? Ning daang pakigsaad sa Ginoo. Okay, go. Kanang usay iyang iyang pakigsaad Pastor sa ang kasulatan. Okay, depende na sa context nga imong gusto ipasabot igsuon. Kay kanang word nga pakigsaad, English ana is covenant. Okay? Sa langyaw nga pinulungan sa Hebrew is bereth. Sa Griego is diatheke. Now, kanang word bereth og diatheke igsuon ginagamit na nga word nga covenant sa gitawag nato dis bala ang kasulatan. Pero atong tan-aw ng context, nanalay 5 minutes igsuon nga nabilin. Anyway, maka-follow up gyapon ka. Now, dinhi sa balaang kasulatan adunay nato gitawag Adamic covenant, na gitawag nato Noachic covenant, nasa gitawag nato igsuon og Mosaic covenant. Now, wala ko kabalo asa nga covenant ang imong ginalantaw diri kay nasa gitawag Old Covenant, nasa New Covenant. Pero sa isayan talang ka, murag general nga pagka-statement. Ang mayong kag Mosaic ka covenant igsuon didto na na-refer sa Exodus kapitulo 19 bersikulo 5 ngadto 7. Di na lang ko basahon kamo na lang mabasa diha. Nga ang Dios nakighimo og covenant ngadto sa iyang katawhan. Naging siya kung kamo magpatalinghog sa akong tingog og magatuman sa akong gisulti nan kamo mahimo na akong katawhan. So meaning nag-offer ang Ginoo kay ang word nga covenant igsuon kung imong tan-awon sa dictionary, it is an agreement between two or more person. Dili ka makahimo agreement igsuon kung ikaw ra isa. Mao na word nga covenant igsuon.
Ang uban na sayop ang ilang pagsabot sa word nga covenant. Ang ilang pagsabot sa covenant, 10 commandments. Where? Asa man na mabasa sa mga definition nga ang word covenant, 10 commandments ang kahulugan. Dili ka kabasaan na sa by definition igsoon. Mismo sa Greek ug Hebrew nga pinulungan igsoon, dili definition sa Hebrew bereth igsoon nga ang kahulugan ni ana 10 commandments. Lakay mabasa ana nga mga kahulugan igsoon na misinterpret lang na nga mga bahid. Now, ang gitawag covenant is agreement. Pag versikulo 7 sa Exodus 19 nagingon ang mga tao sa diyang gibasa ni Moses ang mao nga agreement offer sa Ginoo nga kanila. Ningon mga tao nga ang tanan nga gisulti sa Dios namo among tumanon. So meaning to say adunay ni agreement. Ang Dios ug ang tao nanay agreement. Gitawag na siya og covenant. Okay, it is an agreement between 2 or more persons. So nanay covenant. Now, kana nga covenant igsuon ilang gipalig-on pinaagi sa dugo sa karnero. Exodus kapitulo 24. Basahon nimong whole chapter. Gibasa ni Moses ang mao nga covenant dito sa Exodus 19. Unya iya dayang gipatay ang karnero ug ang dugo iyang giula nga nahimo nga pagpalig-on sa ilang covenant, dugo sa karnero. Now, ingani sa bagong covenant igsoon, dili na sa dugo sa karnero, kundi dugo na ni Jesus Christ. Sumala sa mabasa na to sa Hebreano 9:14-15. Di na lang ko basahon igsoon na kay gamay na biyan kambilin sa ato nga panahon. Sumo na ang itawag na tong word covenant. Now, ni ay misinterpretation sa uban. Kay matud pa, ang covenant kuno mao ang 10 commandments. Sayop na siya igsoon. Yan sila, giwala na ng 10 commandments kay iyaras mga Hudiyo. Bisan pag sa New Covenant igsoon, dili hintil ang gitagaan. Ang gitagaan igsoon sa bag-o nga covenant, mao gyapon ang mga Hudiyo. Atong basahon igsoon aron makita nato kung sa gingon sa balaan nga kasulatan ba kay usay na misinterpret maning balaan nga kasulatan. Tanawa. Hebreano kapitulo 8, bersikulo 8. Apan kay iya mang silang nakaplagan nga may kakulang, siya mingon, kinsa adunay kakulang ang tao dili ang covenant. Moabutra ang adlaw nagaingon ang Ginoo nga pagahimuon ko ang usa ka bag-ong pakigsad uban sa kaliwatan sa Israel ug sa kaliwatan sa Huda. New Testament kani ang nag-ingon. Hebrehanon kani nga libro nagingon, wala na si Jesus Christ tuwa na sa langit ug nag-ingon nga ang Dios mohimo og bag-ong covenant sa Israel ug sa Juda. Sayo pangunahuna sa uban nga na ako ni bagong sugo. Walay bagong sugo, ang sugo igsuon ibutang na sa kasing-kasing og sa hunahuna. Wala na didto sa bato kay sa Old Testament didto man to sa bato. Okay? Buino mura og kadali ra gid sa panahon. Nagsinyas na atong kauban nga time na kuno. Buino, Egson, ako hangyo lang sa imo, tawag lang sunod nato nga broadcast aron mapasabutan na kanang word nga covenant kay adunay misunderstanding sa mga Protestants mismo sa mga Catholics. Ang ilang pagsabot sa word nga covenant mao ang 10 commandments. Usbon ko, by definition, sayop na. Asa ka mangitag definition nga word covenant, 10 commandments. Word covenant ganigson, it is an agreement between 2 or more persons. Buno nakabsan na magita sa atong panahon, no? Dinhi lamang sa Hope Channel Cagayan de Rosity sa ngalan sa among station manager o sa among communication director o communication director usab sa media ministries dito sa division. Kini lamang si Pastor Chris Macalaros Mingon. Siya nang pakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran mo ray angay nga mabuhi magampo kita. Dagan salamat o Dios sa imong pagiguban. Dagan salamat sa imong gugmag panalangin nga among naangkon gikan kanimo. Among gikalipay ang imo nga pagkuyog kanamo ilabi na sa pagpadala sa balaang espiritu. Salamat ako nagaampo sa pinasahi alang sa usam nga OFW sa tibok nga kalibutan. Panalangin ni sila o Dios tagay og dugang kabas kong ilang panglawas nga makaserbisyo sila sa ilang pamilya dinhi sa Pilipinas. Panalangin ni usab ang nagbalatian nga naakaron sa hospital bisan pa man sa panimalay nga ikaw magahatag o magatuyod sa imong tuong kamot aron sa pag-ayo nga na kanila. Salamat sa imong pagdungog sa among mga pag-ampo kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan.
ako pangutana. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. We are from Mountain View College, and we have the utilities of a little town. For more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort. So you will be refreshed. We have serene and scenic landscapes, thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life. Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College. Agay, maraglapad man na akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man na akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala! Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa syetisyentos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.